Daniel 10. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Ciro sa Persia, usa ka pananawon ang gipakita ngadto kang Daniel nga ginganlan usab og Belteshazzar. Matuod kini apan naglisod siya sa pagsabot niini. Hinuon na sabtan niya ang kahulugan niini pinaagi sa pananawon. Yatong panahona ako si Daniel, nagbangutan sulod sa 3 ka semana. Wala ako mukaon bisan sa lamiang mga pagkaon o mutilaw o bino o magdihog og lana sa akong lawas sulod sa 3 ka semana. Sa ika-24 nga adlaw sa unang bulan, nagtindog ako daplin sa dakong suba sa Tigris, o sa akong pagtan-aw nakita ko ang usa ka tawo nga nagsapot og lino og nagbakos og hulonseng bulawan nga gikan sa Ophir. Daw mahalong bato ang iyang lawas og daw kilat ang iyang panagway. Ang iyang mata daw nagdilaab nga kalayo. Ang iyang mga bukton ug mga bagtak daw gipasinaw nga bronse. Og ang iyang tingog sama sa kabanha sa daghang tawo. Ako ra ang nakakita sa pananawon. Ang akong mga kauban wala makakita niini. Apan giabot sila og kalisang ug nanagan aron pagtago. Busa ako na lamang ang nahibilin nga nagtan-aw sa talagsaong pananawon. Nakabsan ako og umoy ug ang madasigon kong panagway hilabihang pagkausab. Unya nadungog ko ang iyang tingog og gikuyapan ako og nahapla. Unya may kamot nga mihikap kanako og nangurog ang akong mga kamot ug tuhod. Giingnan ako niya. Daniel, tawo nga gihigugma pag-ayo sa Dios, matnguni kining isulti ko kanimo. Tindog kay gisugo ako sa pag-anhi kanimo. Busa samtang nagsulti siya kanako, mitindog ako nga nagkurog. Unya iya akong giingnan. Daniel, ayaw kahadlok kay sukad gayod sa unang adlaw nga ikaw nagtinguha sa pagsabot sa kahulugan sa pananawon o nagpaubos atubangan sa Dios. Gidungog sa Dios ang imong mga pangaliya ug aniya ako karon tungod niini. Sulod sa 21 ka adlaw, gibabagan ako sa anghel nga prinsipe sa gingharian sa Persia. Mayo gani kay mitabang kanako si Miguel nga usa sa mga dako-dako sa mga anghel. Karon atoa siya didto bibiyaan ako uban sa anghel sa prinsipe sa Persia. Miani ako sa pagpasabot kanimo sa mahitabo sa imong katawhan sa umaabot nga mga adlaw, kay ang pananawon nagulagway man sa umaabot. Sa pagkahuman ni agsulti niini, midoko ako og wala makatingog. Unya may maurag tawo nga mihikap sa akong nga bil og nakasulti na ako. Nagtindog siya diha sa akong atubangan og giingnan ko siya. Tungod sa nakita kong pananawon, nahasol ako pag-ayo og nawad-ag umoy. Busa dili ako makasugakod sa pagpakigsulti kanimo kay wala na ako'y igong kusog. Maglisod gani ako sa paginhawa. Unya gihikap na usab niya ako og mibalik ang akong kusog. Miingon siya, tawo, gihigugma ka sa Dios, busa ayaw kahadlok. Pagmalinawon, lig-una ang imong kaugalingon o pagmadasigon. Sa iyang pagsulti kanako, nalig-un ang akong galamhan ug miingon ako kaniya. Padayon og sulti kay nakahatag ka kanako kalig-on, ug miingon siya. Nasayod ka ba nga nganong mianhi ako kanimo? Dili madugay, mobalik ako aron sa pagpakig-away sa prinsipe sa Persia, apan human ko siya mabuntog
muanhi ang prinsipe sa Grisya. Apan suginlan ko ikaw sa nahasulat sa basahon sa kamatuoran. Wala ako'y lain nga katabang sa pagpakig-away kanila kundi si Miguel, ang inyong anghel nga magbalantay.